nagkasala. Sa buhat kita mamatalo, aron kita mamaluwas. Jesus na magaluwas. Walang inulan ng kanang kahimuan, pumili ka usali sa kahitasan. Kawang lang ang banay. Sa Sharon and sa tunay katauhan, Nanabog na sa tibok ug nakalimutan. Siya ang Diyos nga malahay. Siyang ko imayaw, pagsayaw, magkakpan sa iyong gamot. Iyak ko sa langit, umiyaw sa walang kaulaw. So, lakuban ni Kristo. Ang liti ang hari sa akin, siyang puso Kristo, sa kinabuhi mo. Ang puwas langit, ang puwas langit. Mula sa balaan nga kasulatan, wala'y isa na matarong, kay ang tanan nagkasala. Sa buhat kita mamatalo, aron kita mamaluwas. Si Jesus lang magkaluwas. sa Sharon and sa tunay katauhan, Pumili ka masali sa kahitasan. Kawang lang ang ganan. Uhilang sa digi ang kamhanan, nagtabog na sa tibok ug nakalimutan. Siya ang Diyos sa malahay. Ako siyang daigo, ibayaw, basta pagsayaw, magkakpan sa iyong gamot. Iyak ko sa langit, umiyaw sa walay kaulaw. So, lakuban ni Kristo. Ang wiki ang hari sa atin, na sinamusuki Kristo sa kinabuhi mo. Ang puwas langit, ang puwas langit. Hindi ato siyang daigo, ibayaw, kung bansa pagsayaw, magkakpan sa iyong gamot. Iyak ko sa langit, umiyaw sa walang kaulaw. Lukso, lakuban ni Kristo. Sa imong pagkatao adunay maayo ug lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios Ginoo ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kag ikutlo sa balaang kasulatan. Tandaan, butang may katapusan. Ayo butang sa tanan mga igsoon, Luzon, Visayas, sa Mindanao.
Kumusta man ang ato nga pagmata? Kumusta man ang ato nga pagbangon? Ato na pang napasalamatan na Ginoo nini sa iyang pagkatiman o pagkamaya. May buntag sa tanan igsoon. Sa tanan nga naminaw sa San FM 95.3, ilabi na sa ato ang kaila di habang agsunan sa 97.9 SBC Christian Radio from Tanay City, Negros Oriental. May punta kaniyong tanan di habang alagad sa Ginoo, mga pastor o mga DJ o sa tanan ninyo nga mga kaubanan na diya sa mga maong abulhaton diya sa Tanay City sa 97.9 sa FBC Christian Radio. May buntag kaniyong tanan diya sa Tanay. Tingali, hindi na kayo busy tungkol kayo naman naman ang kasalugan sa ilahang kapistahan. Hindi na maingon atong kapistahan, ilahang kapistahan. Yun ay, ito na tayo gitawag ko pagtulunan. Manang gawin ako na ipagtulunan, kamu ano na po ipagtulunan, amat ikaw o ako, pinanggap ato bangan sa Ginoo. Remember, ikaw o ako, kimahal ka sa Ginoo. Kasalamat sa Ginoo. Ataw karon nga Biyernes, sa 26 sa tuig 2024. Wow, grabe kapaspas ang panahon. And a few days, ano na mga bulan sa gitawag nga next month of July, that is August. Kanira pang Agosto mga kaisunan. Moro ba'y gitawag ko na ay walo-walo nga tikuan, matulpas na kasibo. Walo-walo, it meaning to say, 16 kadlaw. Pero wala pa gani mo abot ang Agosto at masinati ang Metro Manila o ang kamay nilaan. Ito yung makita sa video sa lubog sa tubig, lubog sa baha. Doon na ganito yung mga barko, sa ito mga sakyanan sa kadagatan na kanang nagkaguliyang nagsuot muna nga pasalamatan ng Ginoo nining tanan ay ang pulong sa Ginoo nag-isgotan sa doon ay mga paghitabo, mga trahedya o kalamidad sa nagkalaing-laing mga dapit o nasod o sa nagkalaing-laing nga mga lugar na ito pasalamatan ng Ginoo sa aspas natin muna-una mga kung sa itong tuiga ang Bagyo Odette igsoon mga 3 years or 4 years after dili magyud nato makikayan nilagi na sa mong mga sa gitawag kong ari-arian diya si Panoyon Megson gawa ako'y piso bisag napun way piso napunpun mula nga tanan panlas hasta balay panlas mga gamit tanan wa ako'y bilin muna nga magtukod kanit at mga butang kis kalibutan aya o agay ay o pok-pok dili pag yung paigo muna pa'y kawata muna magtigog tagwahandi nga to sa langit kay ikaw kung ako makatigog nini waan to'y makakawat o makailog nini labor sa tanan hindi sa silong sa kalibutan walay makailog sa kaalam gikan sa Ginoo. Hinumdumi ko doon na kay kaalam ganit sa kalibutan dili na sa nimo kapanghatag kay kung imo nang ipanghatag wa kay bili kung imo nang ihatag it meaning to say dili kahatag apan imo ikapaambit o ikasir ngadto sa ubang nagkinahanglan. Salamat sa Ginoo sa ngalan sa labing halagdan nga Dios sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Cadillario sa ngalan sa atong general station manager Reverend Gabe Ryan Makasahol niya sa mga kupos nga lagat kupos nga higala sa kanginan sa Side FM 95.3 at ini sa Setio Balok Barangay sa Tirinyo at Tanay City, Negros Oriental. Ang inyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM radio o sa social media, Luzon, Visayas, and Mindanao. Even sa laing mga nasod mga kaigsunan, ito binasatanan ng mga OFW. May buntag kanyang tanan. Muna ang mga kaigsunan sa agency, ang matupas ako ang away, ang nagtapok kay tao ng mga katauhan nga nasa agency karon doon ay nagkasakit. Doon na po'y mupauli na.
usa sa ato nga kababayan dinhi sa Biho, Palanas. Doon na sa schedule sa flight. Muna nga kong pasalamatan ng Ginoo na nagamit po siya ang alagad o tao nga makatagpo-usap sa iyang Panginahanglan from Maynila going to Negros Oriental. Muna kong pasalamatan, dili lang na ako i-mention mga kaisunan, apan na sa iyo ko ang Diyos makapanalangin kaninyo. Sa inyong pagtabang, sa inyong pag-share, nasa iyo ko. Doon na do'y maayo nga maani sa mga katawhan na magpugas o pagkamayo. Inundumi kung magpugas kag pagkamayo, listen ang maani nito. Apan kung magpugas kag hangin, bagyo o tornado ang maani nito. Ikaw o ako, samtang dinhipatas kalibutan, hinumlumi, dapat atungtun ang balang kasulatan. Matupas na itong amigo kahapon nga nainabi sa Ginoo din ang pastor. Dapat magpasata, dapat magtuunta sa pulong sa Ginoo kay pinali sa pagto iya nato mapupo ang paing batas. Inumdumi mga igsoon, kung magtuon ka sa palang kasulatan na adiha nagsukat ang maayong relasyon. Dili lamang ay relasyon sa sulod sa simbahan, kundi may relasyon sa katilingban. Ikaw kung ako, kung magbasa ng kasulatan, wow, tugat igagori, kadaugan kasiguruhan, maangkon sa kapatusan. Diinig mga panahon. Grabe kay mga pagsulay mga kaisunan, ilabi na sa panahon karon na tunay mga bagyo, luno, lanas, dili lamang sa Pilipinas may ikson, kundi sa laing nasod mga kaisunan, tunay dagkong mga kalamidad. Mura nga, usahay mga kaisunan, magpasubok sa palandungon, ato bang mga kababayan sa laing mga nasod na nagtapok ng tao karon sa agency. Bakit pa sa ako ang away na nasa riyan sa Kingdom of Saudi Arabia. Adunay usa ka kauban nila nga ninglayat sa ikatulong andana. Grabe sa ninglayat sa ikatulong andana may gani kay wala intimano sa iyang paglayat. Imagino niyo mo tulong andana, tatay ko ka o ikot ka, wa pa kay swerte ka ng luna, wa pa kay walay plano ang Ginoo mo ginabot, patay ko patay ra magani ng tao kung ikot ka. Muna ato pasalamatan ang Ginoo. Nasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Brother Alvarado Tanos Saldi, diya sa Sigur. Kumusta mo diha brother Saldi? Pakiregal sa atong amigo diha sa Pastor Braulio Duhay Lungsod o ni Ma'am Ani Pastora Rosley Duhay Lungsod o sa tanan nga mga higalaan diha o sa imong mga kaubanan diha si brother John o si Lilitoy, brother Richie, brother Bro Martin, Bro Rami, Talon. O sa uban pa mga katawahan diya sa dati sa sitio, lapit na tingali mahuman ang inyong project diya. Time will come, hindi lang ko magasa kayo sunan. Kamang kadunan mga tayo na po trabaho. Una nga, pasalamatan ang Ginoo sa itong amigo nga si Pastor Paragoy ang mga kaisunan na kung siya Pastor kauban na ka. Wow, wala po na yung problema. Ikaw o ako, gusto ang Ginoo mga kaisunan magkauban ta, magkariwasan ta diya sa pagpanalagad sa Ginoo. Muna kaningat ko ko kaisunan atong labay adlaw na amanday sila sa Puente sa Biho. O niya, while ko na nakita sa ako ang nagipakita na si Maria Molia Torres. Hindi ko tayo nga mag-igsuon, diha pagyod ko sa atubangan, sakit sa ilang panimalay. Aming hunong ko, kay nangutana ko sa panimalay sa akong tuyo. Yun, kung sa mangunsaan, ayaman di ang asawa pa-igsuon ako na pangutana. O niya, wako kabalo kasi Pastor Paraguya. Naanay sa kilid na ko, nagmisi. Ito naro ba dahil? Ito din balay din akong ginunungan sa kuyawan ko Pastor kay pulit ako na ko pulis salamat pas pulis ano man ang atong obligasyon mga kaisunan magpundar o magkalag sa katilingban magpundar o mga kinabuhiga sa pagdala sa bilang sa Ginoo. Hinundong mga kaisunan ang atong obligasyon mga kaisunan dito sa kalibutan pagpa-update sa mensahe sa Ginoo. Dili ni siya gitawag kung ordinaryong tawag ikan sa Ginoo, dili tawag ikan sa tao, dili tawag ikan sa profesyon, kundi tawag that is calling from God.
Wow. Salamat sa Ginoo dunay sa mensahe, Brother Salditano. May butag pastor padayon ang Ginoo magapanalangin kanon. Wow. Ang Ginoo sa mag-amping, magapanalangin sa matag usa sa inyo nga pagpanarbaho diha. Si Brother Johnny mga kaisunan na alam tingali sa biya sa inyo sa tanang magkabanan diha. Ilabi na sa akong amigo diha na supervisor sa safety officer nga si Sir Wendell Lazo. Sa project engineer mga kaisunan. Sa pagumusta lang ko diha, time welcome. Makabisita ko tingali mga kaisunan, di ko patumahuman ng sulay ta diha mga kaisunan o katulong diha sa ato ang trabahoan. Lagi mga kaisunan, enjoy ang kinabuhi diha sa pagpanalagan. Labi na sa akong amigo sa Pastor Rizal Baldonado from Pasay. Tanay naman ni Negros Oriental mga kaisunan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pareha ni silang papel ni Pastor Maraguya karon. Wala na ko sa ingnan Pastor, wag ko'y problema. Kung magkaihusa ta, tungod kay ikaw, kauban sa kong amahan kaniya to, atong imagine mga iso, atong na kauban, mga alagad sa Ginoo. Ako na nasinati ang kinabuhi ni Pastor Maraguya, nga sa taas ng mga panahon pagsakripisyo, wala dapat nato sa ikauban sa mga bulato. Wow, grabe sa siya Pastor, kauban at natin para yes, you and I, pag tinapangay ta, kaya sa pag tinapangay, wala tapat balik. Kung title sa simbahan, wala tapat balik. Kanang denominasyon, di nato ng labanan. Ang atong labanan ang atong kausa, siya sa pagpangalaga sa Ginoo, aron ma-enjoy ang atong kinabuhi, labaw sa tanan, ma-enjoy sa ang kapilingwan. Ako pasalamatan na Ginoo si kinabuhi ni Sister Ria, kumusta mo diha? Sister Ria Amante, salamat sa Ginoo. Ako na kayo nagbalay mga kaisunan. Bitaw, ang tingin o kalimahin, ang pribilege kagayunan, ay inyong naangkong karon. Sa inyong matatong kinabuhi kami ta, ang pagkamayo kanunay sa Ginoo. Ayaw yung kalimtin. Mga pagsunay nga maabot ninyo, i-enjoy. Kaya diha, i-enjoy ninyo. Diya sa pagpanalagan sa Ginoo ang Ginoo magapanalangin sa mga tao. Tagaan ka kalikod, tagaan ka kadasig, tagaan ka paglaom, gikan sa Ginoo. Paglaom nga dili ikahatag sa kapiliban. Kalipay nga dili ikahatag sa kalibutan, kung dili kalipay gikan sa Ginoo. Hinungdan ikaw ug ako, kung magtuon ka sa sa Ginoo, kadaugan kasiguruhan, maangkon sa mata ko sa mag-angkon sa tamang ison. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Tapos kang pasidugan, pasalamatan, hinigtak na ang kapit sa kabuntagon ngayon yatag ka na mo. Lord, ni ano sa kami, hinigtak na ang kapit sa sayong kabuntagon ngayon yatag, Lord. Alang sa pagtuon, kung pagpaambit sa imong mga pulong mga mensahe. Panalangin na, O Diyos, ang tanan nga mga katawhan karon nga naminaw din sa Shine FM 95.3. Ilabi na, O Diyos, sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na, O Diyos, sa kinabuhi usab ni Maria Mulye, O Diyos, sa iyang pag-flight ikan sa Saudi Arabia, going sa Maynila, paingon ikan sa Manila, paingon din sa airport. Salamat, O Diyos, kung ang ilang kinabuhi na ilang kining mahimat mo na nga ikaw angayan nga alagaran sa tibok nilang kinabuhi, labaw sa tanan sa tibok nilang panimalay. Gamita usap ang kinabuhi ni Pastor Paraguay ang Diyos sa maong nga lugar nga ang mga katawhan sa maong nga dapit labi na sa iyang mga kasilinganan nga adunay kausaban diha sa pagpangalagad nga na kanang Lord Jesus. I declare blessing sa tanan nga mga alagad karon labi na sa kinabuhi ni Pastor Rinaldo Cabanag, O Diyos, nga nagsunod kanunay nining ato nining maong nga programa labaw sa tanan dapit sa Kantwi, dapit sa Bukiran, sa Bayawan, dinhi sa Barangay sa Tuninio, dapit sa Bai City, sa Tanay City. O Diyos, kung mga pagkampo nga na kanimo iblis ang matag-usa, ilabi na sa tanan namong mga paningkamot. O salamat, O Diyos, nga imong giugtan, imong giampingan ang ako nga wife karon nga nasa KSA, bisan pa man sa tanan niya mga kaubanganan nga nakapaambit sa panalangin alang sa ayuda, O Diyos, usa ka ilang kauban nga mauli nining mao nga dapit sa Pilipinas. Salamat, O Diyos, sa imong paggamit sa mga katawhan nga nahimo ni nga instrumento aron matubag ang mga panginhanglan sa imong mga alagad, O Diyos. Bisan pa man sa mga katawhan nga nagkinahanglan niini. I-bless, O Diyos, ang kinabuhi karon sa among presidente, sa tanan nga mga senador, mga gobernador, mga mayors, mga congressman,
mga konsyales o mga barangay captain sa nagalain-lain nga mga dapit sa tibok Pilipinas. Bisan pa man o Diyos, sa dapit sa Metro Manila, adunay dako nga trahedya, luno or tubig man nga minglapaw sa mga kabalayan. Ikaw na ang ilang kinabuhi. Ngayon ta o Diyos sa mao nga mga pananawon, amo kining magigmata nga kami o Diyos, mudamo o mo salig nga kami mo, kay wa ko'y imposible nga na kanimo amahan. Ang among kinabuhi, nasi mong mga kamot, ang among kinabuhi, ikaw lang nagbuot ini. Lamang ang among buhaton, magkinabuhi kami sumala sa imong mga pulong o mga mensahe. Salamat o Diyos, bisan pa man sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, ano na sa tinguha, alang sa pagpalambo sa mga bulaton, alang sa imong kimayaan, sa malabot nga kursada diha sa Malabuyok o Diyos, ikaw sa mga panalangin mag-supply sa tanan nila mga panginahanglan. Doon na may mga plano usab sa pagkursada sa 2026, Lord. Nasayop ako nga dako kining bulaton alang sa imong kalunganan. Bisan pa man o Diyos imong alagad sa pribilege kagiyonan, nya adunay mga schedule sa mao nga pagpaambit sa malabot nga mga panahon, Lord. Salamat amahan sa dakong kadaugan nga imong gihatag kanamo sa imong pagtiyal kanamo amahan. Aron kami mahimo nga panag-ingnan sa tibok katalingban. Dili lamang sa tibok namong pamilya, dili lamang sa tibok ministry, dili mao dapit sa pano, bisa pa madapit sa Pilipigan, hilid by Pastora April may akapturan. Labi na sa among bulaton sa umalabot nga Agosto 17, ikaw sa mga panalangin sa tanang makatauhan sa mga dapit ko. Tagpuan sila sa tanan nila mga panginahanglan. Labi na o Diyos sa among makaigsunan dapit sa kampi sa Panimalay Ilhik family, sa kinabuhi ni Brother Mario, Sister Roslyn, uban silang mga anak, kaunita ang ilang kinabuhi o Diyos. Himuan silang pundasyon o panalangin sa mga dapit. Labaw sa tanan ini mga dapit, din sa palok o Diyos, nga nahimo kining sentro, diha sa imong pagkamahayo amahan. Salamat o Diyos, na padayon kami, atiman ka namo. Labaw nining mga estasyon o Diyos, padayon ikaw na nag-supply sa among obligasyon matagbulan. O labaw sa tanan sa pagmintinar o Diyos sa FM, radio, nahimo na mong kaabang, aron ang imong mga pulong mga mensahe, mahihatod o biyano o tataw sa ilang kasatag sa mga Pinoy anan karon. I declare blessing sa matag usa, ilabi na sa tanan nga naminaw sa FM radio sa 95.3. Ikaw o Diyos magapanalangin o makatago sa tanan nila mga panginahanglan. Kadungganan himayaan nga nalagad kanimo o Diyos, kamod ka ikaw may tag-iya nining tanan. Dumog himaya nga nalagad kanimo ang tanan. Ang tanan mag-ingon, amen o amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, mga sagin. Ilabi na sa dadapit diha sa Pasay. Negros Oriental sa kinabuhi ni Sister Amante. Salamat sa Ginoo, doon na sa iminsay. Good morning, Pastor Safri. Salamat sa Ginoo. Niining matahong na kabuntagon, Pastor. Watching here in Tanay City. Si Lord lang, nawala man ang connection. Si Lord lang magpanalangin sa imong kinabuhi, Pastor. Salamat sa Ginoo. I receive. Doon ay mga katauhan nga mublis na to atong dawaton sa kinasingkasin. At pasalamatan ng Ginoo. Declaration from other people, we must accept it isa. Pasalamatan ng Ginoo. Kung pasalamatan ng Ginoo sa dakong pribilege kaygunan, sa daghang trabaho nga gihatag nato sa Ginoo, ato nang i-enjoy. Ato nang i-enjoy siya. Aside God, and the last days, ikaw o ako, gamitan sa Ginoo. Ang atong nga topic karon mga kaigsunan dati sa smile. Wow, di kinahanglan mapahiyo mo na matagusa. Kaya ang pag-smile mo na makagaan sa problema na imong gihambing. Kung na kay problema, i-smile lang. Ato sa i-play ang mga igsoon, pahiyo. Itinahanglan maison pahiyo anak sa Ginoo. Isang paman sa
makabasahon mga kaigsunan din sa panultihon. Matod pa diri mga igsoon sa panultihon. Ang taong malipayon, mapahiyomon. Tinuod ka mga igsoon. Ang taong malipayon, mapahiyomon. Una ka, maglakaw ka. Pero mga igsoon, na ako'y depende ko na sa sitwasyon. Kaya magsige ka katawa, magsupay ka sa kasada. Ikaw raw sa murag mapangutaan na taanaan. Wala na, lahi man ang katawa, lahi usap ang smile. Una nga doon na to'y mga tips anak mga kaigsunan nga pamaagi. Dapat kada adlaw mo pahiyog ka. Pila ka klase itong kaigsunan, millions of smile para mawala-wala ning atong mga wrinkles. Mawala-wala ba? Hilot-hiloton ko na naman. I-massage. Wow. Muna nga usahay kini ato nga problema mo na mga patiguwang. Labi na ato edad mga igsoon nga medyo na nag-use ang sa taas-taas na mo nang kanong itang ma-smile. Kanang mga problema wala na to mga igsoon. For example, sige kang ka problema. Makatabang ba na sa imuhang kondisyon ng problema? No. Sa imong kawalan doon. Makatabang ba na sa imong kinabuhi ng imong kawalan doon? No, dili. Hinunoa, itugyan, isalig sa Ginoo ang tanan, kay naa niya nagagitan ang imong panginahanglan. Smile. Ato rin pasahon. Ang taong malipayon, makapahiyom. Muna maglakaw-lakaw ka mga kaigsunan, pahiyom. Bahala dili ka i-response. Mupahiyom na ba dahil ka panahon unyas pinili ay, tanawa rin umalabot pinili ay may soon. Di ba makaingon ko ka nga, uy, dahil ka may ato nga katawa, pero di mangninduta, abot mas dalonggan hapit. Pero pagkabuman, ay, bukalit man. Mausap man ang panaboy, so labi nagpili ka, kalusot mga kaigsunan sa gitawag. Siyempre, pinili ay. Ikaw kung ako mga kaigsunan, kung musulod ka ni anak, ang kadaugan na Argus Ginoo, wala sa tao. Dinumdumi, ang kadaugan ni mo na as Ginoo, wala sa tao. Kung kay ang Ginoo, makahimo siya pag-lead sa mga katauhan. Dinumdumi si Abraham, maoy nagbuot sa Dios nganong naggahi ang kasing-kasing ni Paraon ni ato mga panahon na sa Ehipto. Di ba sa panahon ni Moises, ipadala si Moises dito sa Ehipto sa panahon ni Paraon. Niingon ang Dios kay Moises, ako'y nagbuot nganong nainana ng batasan ni Paraon. Apan hinumdumi, pinaagi ni ana diha maila ang gahom sa Dios. Wow! Walay kasing-kasing na batoon nagtilikdot lang sa mensahe Ginoo. Igsoon tungod kay ang mensahe Ginoo labaw pa sa espadang duhay sulang mingon diya sa Hebreanon kapitulo 4 versikulo 12. It meaning to say any kinds of weapon in this world, igsoon hinumdumi dili na katalaw sa pagkagamhanan sa mensahe Ginoo. You and I, kung imong pamatudan ang mga pulong sa Ginoo, dili ka makapugong sa paghilak, sa pagpasalamat. Dili nimo matagamtam, dili nimo mahibalan. Wow, maayo ka Ginoo. Kay bisan sa kahintang sitwasyon, di gud ko makatuog nga mao ni mahiabot nako karon. Kinsa man ko sa imong atubangan, but God always looking for us. Kung kinsa ta sa iyang atubangan, nagsineryos ba ta? Nagtinun-anay ba ta? Nakabatay usa ka laka nga gihimo nga ang Dios imong mapasalamatan. Every day, exaon, every morning, the most important, pasalamati ang Ginoo. I-enjoy ang kinabuhi every day. I-enjoy ang kinabuhi diha sa pagkamayos Ginoo. Ato ni basahon. Panultihon kapitulo 15 versikulo 13. Ingon diri mga igsoon sa panultihon, arin ta diri sa Bisaya mga igsoon. Dili tas English mga igsoon kay dili mata Amerikano. Ingon diri mga igsoon sa 15. Versikulo 13. Ato ning basahon, ato ning klarohon kung makatabang ba ni mga igsoon. Kapitulo 15, versikulo 13.
nga ang pahiyom, ang kalipay, makahatag og kapahiyom sa katao niya nga meron. Ang malumong tubag, Tracy Day Maison, sayop tanin. Ingon diri sa Tracy Maison, ang taong malipayon mupahiyom apan magmuktok siya kung mag-uol. Ayay, tanawa na. Kung ang tao ay nga malipayon makapahiyom apan magmuktok siya kung mag-uol. Mao nga ayaw pagmugtok-mugtok ay tanawa na ko ng mga tao magsilig-mugtok bisag imuha pang itong baya magmugtok na iksyon o niya doon naman mo ko'y pinulungan mga kaeksonan nga bisag imuha pang pangayuan o tahon niya ignore ka mga kaeksonan ignore ni mo nga maayong buntag sister, brother ignore mo ka usap may nakapaayo sa buntag tanawa na ko na kanabang response mga kaigsunan nga murag dili makatabang sa nagtagad ba pero ikaw o ako kung ikaw alagad sa Diyo na lasabta na lamang na kay basing nagmugtok na hello ang response sa taong malipayon with a smile and the sweet smile ano ba na maunay gustos Ginoo bisag naapakas problema mo ni sikreto sa kinabuhi so ang imong problema sa imong pamilya ayaw dalanas gawas mga magtutudlo mga teachers mga faculty ang inyong problema sa inyong pamilya ayaw nagdala sa inyong home kaya kung inyo ganit ang dalon apiktahan ko ng inyong mga estudyante na kung sa kahit makatunan ay ang atong kinabuhi mga kaigsunan you and I dili nato mamisyon dunay mga panahon nga mabukatan ka sa problema sa diha nga mabukatan ka kinsay imong duolon duola ang Dios pasalamati siya ingna ang Dios Lord salamat sa panalangin ayaw ingna nga kanang kaguol di na panalangin maunay tayo mga kaigsunan nga makapasalamat ka sa Ginoo Lord salamat sa mga problema salamat sa mga kasuk-anan salamat sa kalisod nga moabot namo kay nasayop ko at the back at the end wow kadaugan kasiguruhan kalipay nga dili pinespasan gikan sa Ginoo ato ni pasahan ato pa diri mga ekso tanawa na niingon diri sa 13 ang taong malipayon mo pahiyom apan magmuktok siya kung mag-uol muna nga niingon ang Ecclesiastes kapitulo 3 versikulo 4 dunay panahon muna po'y panahon dili sa nato na malikayan kanunay mga panahon pero kita mga Kristiyano gamay ra gyud kaayo panahon nga kita dunay masulukon pat atong pasalamatan na Ginoo doon na yung mga panahon ayaw ko tingon nga wagay ko kagool pastor wagay ko problema ay pinukpok man sa na di ko mo to umaysoon di na ko ta magpa-asip kung na kay problema kung na kay problema dagok sa Ginoo di ba mawagtag nagtara problema i-enjoy lang di mo ingon man ang problema ay di mo ni katalaban ni tawana di naman ikadutlag problema hadlok ka ni mahadlok ng problema maikso kaya ka naman sabi mo problema katawanan na nimo i-smile mo na nimo malipayo na maka amen muna sikreto o pamaagi ikan sa Ginoo ingon diri mag-aisunan Ecclesiastes kapitulo 3 versikulo 4 doon ay panahon lagi doon ay panahon sa pagkatawa doon ay panahon pero ayaw po magsige na naman kagatawa des karsada magsubay kang maikson magkakipahakak yun ay matingala ng mga tao makailog sa may gipti sa may kagitik ato na di ba kaubang delikita pero maikson yas presensyas Ginoo bisag dili pa ka mo bahak-hak apan ang imong kasing-kasi kung ako nagsalabutan kanunay malipayo at tubangan sa Ginoo tungod kay ang pagkamaayo kanunay nagubang salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi karon ilabi na sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 wala nga doon na tayo igo lang ta sa paghandong mag-aisunan sa atong mga kababayan uban ulo ito bang natas panginahanglan atong kababayan diha mga kaisunan sa Biho alam ko sa pagsaludar sa ato nga barangay captain diha ingat to kita sila
Diha mismo silang opisina. Gani atong nahinabig mismo ang ilang sekretary ni ato mga panahon na siyempre taga diha ang ato nga ayudahan. Kung tugad pinaglory, wa mangita na patyas, kay maayo man ang Ginoo, wa nay problema. Muna nga ready na sab ang sakyanan nga motagbo sa ilaha ka sa iyang pagtuloy sa Pilipinas. Ingon niya, kung na kay kaluoy sa isig ka tao hinumdumi, dili maabot ang imong kaluoy kung wala kay pisan piso, bisan usa ka lakang ka imong pagabuhaton aron maabot ang pulong nga kaluoy sa imong isig ka tao. Wala matay kwarta, wala matay kaabtangan, apan buhata butog sa imong mahimo nga mapaabot ang imong kaluoy ngadto sa ubang manita. Mao na importante sa pagkinabuhi sa nakay buhaton uban ang tabang sa Ginoo. Ako kining basahon ang Ecclesiastes kapitulo 4, kapitulo 3 bersikulo 4. Dunay panahon sa pagkatawa. Mao nga ikaw ug ako dili na siya nato malikayan. Pastor, mao na usahay ako ang kinabuhi. Apan sa diha nga nakas problema, ayaw doula ang uban. Ayaw doula ang ubang tao nga dili minadlokon sa Ginoo. Doula ang mga alagad sa Ginoo ay andam na nga muhatag og pamaagi ug iya ang ninyo ay igsoon. Muhatag nagpaglaaw sa matag usa. Unang kami maigsoon ang amok doon nga mga Panginoon, ikaw o ako na kinahanglan sa mensahe sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsunan sa mao nga Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 4 nga dunay gay panahon nga dili nimo maligayan apan hinumdumi sa panahon nga nakas kagul-anan wala kay laing sekreto nga buhaton doula ang Ginoo. Kay diha ang kadap-kadap kaayuhan, kadaugan, kalinaw, kalipay ay mo maangkon nga dili nimo matagamtaman dinis timo kalibutan. Ingon diri mga igsoon sa bersikulo 4 sa maong kapitulo 3, may panahon sa kagul-anan o may panahon sa kalipay, may panahon sa pagpangutan o may panahon sa pagsayaw. Wow! Ingon ni Ana, mga kaigsoon, doon na dinay panahon, every time doon ay nagkalain-laing panahon. Apan hinumdumi kung naaka di spesisas Ginoo, tanang panahon maayo ang Ginoo. Mao nga sa atong kinabuhi dinhi sa silong sa langit, doon na may mga problema ato nang i-enjoy. Doon na may mga sulbaron nga dili na to kayang sulbaron sa atong kaugalingon. Doula ang Diyos, doula ang mga alagad sa Ginoo, doula ang nagkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Ayaw tong doula tong dili makatabang. Hinuno ang makatabang ni mo kabukat sa makasing-kasing. Mauro ganay ako na ikadasig sa matagusan. Unawatan o paglaong doula ang Diyos. Kung doon na pa mo'y mga gitawag kapulangon, pangayo o pasaylos Ginong Lord, tagai ko o kalikon, tagai ko kadasig, tagai ko o kalipay, dilig sama sa kalipay sa kalibutan, kaya ka ng kalipay sa kalibutan, tinawhanon nga kalipay, malipay man ang tao baga kwarta. Pero hinundumi, kung dili gani kakamalo mo gamit sa kwarta, maupo na yung muduot sa imong kagulanan, labi nagdiligod ka kamanis. Mao nga, kung mahimo man kang maadunahan, kung doon na makairangko sa kapilipan nga dagko ka rangko, gamitan na makatabang sa imong isang kata. Doon na may tawag ang Ginoo sa imong kinagamitan na, ayaw na ipagsigar mo. Kaya dili na doon na malipay ang Ginoo sa imong kinagamitan, pabiling mapinagsanon sa imong kabanan. Hinumdumi mo igsoon ang Biblia, bulahan na mapinagsanon kaysa ipatas. Dapat atong posisyon kanunay, even si Jesus nagpamilit siya nagpaubos aron ikaw ipatas. Apan sa diha may abot ang panahon kasi gipataas siya kamahan, wa gyoy nakapukong ibig ang kapilingan. Hinumdumi ang kadaugan kasiguruhan, saksi sa kinabuhi wala sa ubang tao kundi nina sa Ginoo. Kaya niyang bakuhon ang tao, kaya niyang uskon ang dagan sa imong kinabuhi din sa kalibutan, lamang bulata o paabutan sa eksaktong panahon na ang Diyos ihatag ang tanan niyang panalangin na natin. Anak na maisyon, hinahinay lang. Ingon diri mga kaigsonan sa mao nga Salmo, Salmo kapitulo 126 bersikulo 2, ang katawa
sa kalipay. Wow, nanay katawas kalipay. Ang tao mga kaigsunan mangutana ko, kung ang tao mag-uol mo katawa, kahana. Kung ka-Ismail kahana mga kaigsunan, dili ba kahana magmugto? O naragay tao mga kaigsunan, bisag walay problema, na ay problema. Bisag naas maayong kahimtang, ingnon pag yung wala sa maayong kahimtang. All the time mga kaigsunan, maayo ta kahimtang kung doon ay Ginoo. O na ibutang. Maong ang minsay sa Ginoo kanunay ni nagatiman ka nato. Mato pa sa minsay sa awit. Kristohanong pagpagabana. Kristohanong doon na bagay hakbang. Imong ibuhat. Dili lamang sulod sa simbahan. Dili lamang sulod sa imong panimalay. Dili lamang sa ministry. Ipakita ang kahayag sa katilingban sa tanang mga tao. Kaya mo na isugo sa Ginoo, ipakita, itungtong ngadto sa gantangan ang kahayag aron makita sa kadaghanan. It meaning to say, kung saan pagkakita sa kadaghanan nga imo ra magkitaguan sulod sa imong kwarto. Ipakita. Kung tinuod kang Kristohan, ipakita ang iyong pagkakristohanon kung ang tabang siya. Ingon ang Salmo, Eksonon. Katawa diya sa kalipay. Kaya may katawa mga Eksonon nga nas kaguol. Katawa na yaga-yaga ba? Huwag magod ang resulta sa katawa. Di katawan ka, kaya di saway ka. Di katawan ka. Di katawan ni mo kay nalipay. Anak naman na. Ibig sa sulod sa simbahan, while ka nagwali. Huwag makakabalo sa naglantaw ni mo, naminaw ni mo sa ilang pag-ismail. Nakadaig ba na sa imong gawali o nakasaway ba na? Nakakatawa ba na? Kaya nasayop ka? Hinumdumi mga kaigsunan, bisag kung saan ni mo kamayo nga mawali. Sa panahon nga masipiyat ka, ibig sa imong pinulungan. Bukatawa ang kasagaran. Labi nagdili ka balo, dili ka sabot sa minsay sa Ginoo. Maunay mo katawa tayo. Pero nung mo ko na pawalihon, mag-agukok, murang muukok sa punasa tubangan. Hello, nakuha na ito, may suot. Kana mga tao masama ni anak, kanang dali kayo makaditik, o masayo ka, o niya magwali ka, o niya makakatawa, makasaway. Ay istoryas tubangan, balo na lamang. Labi na sa katilingban, magkurog ng tuhod tingali anak. Dili naman na, siya kakarate, profesional ka. Kung lang kayo Ginoo, ayahay, murag kagbaok. Ingon diri Eksonon sa Salmo 126 versikulo 2 ngadto sa 6 ato ning basahon. Nga katawa diya sa kalipay Eksonon. Anak 126 versikulo 2 ngadto sa 6. Di kinahanglan mga kaigsunan nga ato gito anak polong sige dili naman kay sige tag-istorya ka balik-balik anak mo Ekson unahan ninyo pagpakita ngingarian sa Diyos sister brother kay kining tanan magabutang ikadugang rata ninyo kumusta man ang sige pugyaw-yaw anak nagtuman ba basig wala otro sa mao man na kung nagwali kas kamaturan otro po kang buluyagon otro po kang palasupas katilingban kung sao man mo ba dala ng mga tao kay ingon nga ayay di anasap ingon diri maison labihan natong katawa o nanyagit kita sa kalipay natanawa ko ng malipay maison di ba yes wow kana ba ka imong ekspresyon man kay sunan nga walang manhi walang pag-alinlangan kung sa Tagalog baga sa mga punang walang pag-alinlangan pastor walang pagduda-duda walang pagduha-duha wow full attention maglukso kita magdaya kita magdaya na dito makadaong na itong manok pagya pagkasunod ayay diya sa simbahan maigsuon dapat pagdaya ka diya sa paghimayas Ginoo dili ka magdaya des bisyo kaya kung magdaya kas bisyo ining abot si mong balay wa kay bugas wa kay gilupag si mong mga anak ayay lupat yun ang inyong kaldero diya Ginoo dili bisag dili pa mo moingon wala mo gigaon paingon as bisyo ayaw kong ingag nagkutoy ng imong diyan diya mga kaigsunan malipay ka mukatawa ka yan nakainom na ka bahal nga o idyo perting luuyas imong mga anak
Wa pa'y klaro kung mga lambos na nimo, tanawa tong papa nga gilambos ng anak, peting pataya in taon. Kitang amahan, kitang papa, kita mo'y unang leader sa animalay na maayot ang pagtulunan. Inao dili. Ang Biblia mga ekso nagtupan magunis ka matuoran mo nang kami di na mo ni taguan. Wa po tayo kidalang relihiyon diri. Wa po tayo title diri kasi ginatong gisangyaw diri sa FM radio. At atong gisangyaw diri pamaagis Ginoo aron ikaw ug ako dunay pamaagi kun unsaon nato pagkinabuhi samtang dili pata sa silong sa kalibutan. Mao man na. Ibin gani sa trabaho, bisag engineer pa ka, professional ka, wala kay pamaagi kung saon nimo na pagpaspas nga mahuman dayon. Ayay, mahuman gyud nagsiyap-siyap, kung saan nagsiyap-siyap. Di ba 18? Muna yung 8-8, di ba 16? Wapagani 8-8 magkaisun ko pa'y Agosto, kay maunay bulan sa Agosto, 8-8 sa timpulan. Wapay 8-8, wapay Agosto. Unya pa sa sunod simana, sumad Huwebes, pitsa uno na. Maunay pag-abot sa atong kababayan gikan sa Saudi Arabia. Imo gikan sa Maiso 31. Pero tukat bida glory, wala pa naabot ang panahon. Dihan ay na ang kadaugan kasiguruhan. Unang akong ingnan, ang pamilya ayaw mo kabalaka. I-enjoy ang kinabuhi. Labaw sa tanan, i-enjoy des pagpangalagan sa Ginoo. Hinumdumi mo ay kung napakyas ka sa usang mga panahon. Ayaw na ikagol. Ayaw gamitan ang imong kasing-kasing ni anak. Ayaw gastuha ang imong kasing-kasing. Gastuhay noon ang kasing-kasing nimo diha sa pagpasalamat sa Ginoo. I-declare sa imong kinabuhi, Lord, alagad ko nimo. Hinadukon ko nimo, Lord. Humanin ng tanan na sayo ko, kalipay, lublon, kalipay, human sa pagsulay. Maunay nindo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yotratsi. Kumusta magmuli Ma'am? Adya sa Bulon, Bindoy Negros Oriental, sa tanan nga mga Tratsi family, sa tanan nga mga Yu family. Ang ako yun nga account na gigamit, wala pa yun ako ma-retrieve. Ingon si Pastora Wagaysunan, sa yun na magunain ko, pa magkukaato sa syudad, kaya ato man ako ni Balik. Yan, ingin tawag akong anak, si Papa na lang may gamit ang cellphone ako, palit na lamang ko brato. Nasave ko isoon, doon naman ko'y pamaagi ang Ginoo. For example, sa laptop din sa FM radio, nagpaabot ko isoon nga, di ko kung magdali-dali magunta, hindi kita mo'y mahirada. Bisan pipilang ka mga simana, may na wala kong tingog na mingaw kalit. Pero, minabot gyapon ang panahon nga nakabalik mga kaisunan. Kanya wala matay gasto, bisag piso sa pagpaayo laptop. Ano man, doon ay pamaagi ang Ginoo nga magamit lagi sa tao, anaran mo na. Just relax. Just enjoy in your life as a Christian sa tibok kalibutan. Doon ay minsay si Ma'am Norberta Yotratsi, good morning Pastor, kung sa tanan nga nagasunod sa imo ang tuluman noon, niining taknaa sa kabuntagon, dalaygon ang Dios nga kanunay niya pag-atiman kanatong tanan. Wow, yun ay katiman sa Ginoo. Walay nalilong, walay nasalipdan, dayag ang natagusa sa iyang atubangan. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi again? Okay ra gyud kaayo Pastor, uban ang tabang sa Ginoo sa Dios. Muna nindot nga response. Dili kay pangumusta og tamay so. Moingon bisang pila na lang, pila ka tuig nga nangalagad sa Ginoo, moingon, ayay Pastor ay mao ra gyapon, pait ra gyapon. Sige nimo gi-mention ang pait. Di pait. Tanaw ra ko ng utang bisag ka ng kalamay ingnon nimo pait. Mahimo man ang pait ng kalamay. Kaya mo magituon ay pait man ni kalamaya. Wa man itabis, hinumdumi maigsoon in our mindset. Kanang imong una-una nga kanunay na nagpait, pait ra gyud na bisag adunahan pa ka. Bisag magyaka pa kag kwarta kay dili man ka makontento. Dili man ka kontentin. Apat kontento ka, bisag makakaon ka katulo sa usa ka adlaw. Pero pagkakaroon man kay sunan kani mga tao dato man. Kay bisan gani ang kwarta, isukar man. Bisan gani ang kwarta, isulukor man. Di dato. Nagkuha na to. Dato boy. Kwarta isuka. Kwarta sulugon. Ang problema, na may malungag mo des balay.
Mao man na. Kay imbis ang paras bukas ay gisunog naman. Imbis paras pamilya ay gisukar mas kadalanan. Nagwandog-wandog naman diha. Ato bang nasabtan? Imong asawa, imong mga anak nanguwigi. Papa, mama, akong gihangyo ang matagusan. Hinumdumi ang alagad sa Ginoo kanunay nagpahinumdum kaninyo. Dili ni siya pagsaway. Dili ni pagpasakit sa inyong mga kahimtang. Kanunay mi nagpahinumdum ninyo. Aron ang inyong kinabuhi gamita diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Aron malipayon ang inyong pamilya. Atong hatagan pagtulunan ang mga kaigsunan uban. Kani atong pertining gubutan. Inaa sila sa bisyo kahilayan. Pero karon imong makita, wow, enjoy ang kinabuhi. Ibelan silang mga butang na dili makatuol even ang silingan. Even ang mga kabanay nga no manakita sa Ginoo ang ilang kinabuhi nga sincero o seryoso sila labaw sa tanan. Seryoso sila nga muhatag para sa Ginoo. Nakuha na to. Dili gani ka seryoso nga muhatag para sa Ginoo. Ayaw paglim o panalangin. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yotrasi, pwede request ko og birthday song, birthday karon sa ako anak nga kamagulangan nga si Jinky Trasi Gonzales. Salamat Pastor, God bless you always. Ako ni nga i-play before ko mo adto sa unahan aron atong matagan dayon o pagtagad ang ato nga request ni gipaabot din sa FM radio. Although ato ra pong gihaom ang ato nga mga programa tungod kay ang atong programa nag-isgot man o kalipay Ismail. Wow, ikinablat malipay ta. Unang atong pasalamatan, happy birthday sa imong mga kinamagulangan nga anak nga si Ma'am Jinky Trasi Gonzales. Salamat Pastor, o God bless you always. Way isa pa yan, you're welcome. Kaming tanan mga kaigsunan ang inyong ubos nga lagad. Ining mga madapit, welcome. Bisan kinsang katawhan sa katilingban. Welcome. Ining mga madapit. Ining mga madapit para sa Ginoo. Aron ikaw o ako makakaton kung unsa ang pagkamaayo sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa bago karon na nag-watch. Pwede lang din mo maka-comment sa atong programa nining Takna o David sa Kabuntagon. Atong i-play ang birthday song mga iso. I choose the Monte sa birth. May sarap ng kumpletong sangkap. Happy birthday to you. Alam ni sa nag-birthday sa kinamagulangan ni Ma'am Norberta Yotrasi diya sa Ulod Bindoy, Negros Oriental nga si Ma'am Trasi Gonzales. Salamat. Huwag isa pa yan, Ma'am Norberta Yotrasi. Mauna yung birthday song alang sa imong mga anak ni mga lawa nga nag-celebrate. Wow! Happy birthday ang Ginoo mga panahon. Happy birthday. Madaugan, kasiguruhan, o mga pilo-pilo na mga tuigan, mag-abot sa mga nga nag-celebrate karon. Sana siya ka na kong privilege kayo na nagyatag si Ginoo na kita makapasalamat siya pagmamayo. Happy birthday to you.
birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Labi na sa tanan ng birthday karon. Happy birthday sa matag usa kaninyo. Ang ginawa mga panalangin sa matag usa ay labi na sa mga adlaw o katuigan nga mag-abot sa matag usa. Na nag-celebrate ining mga adlaw sa 26 sa Hulyo sa tuig 2024. Salamat sa Ginoo sa inyong mga nabuhi. Pingan mo sa Ginoo, padayon lagi mo mga sunod sa pagkamayo o sa balaod sa Ginoo mga igsoon. Atong ipadayon mga igsoon ang atong mensahe. Okay, ang oras na ito nagdagan man mga igsoon. Happy birthday, happy birthday. Ato ning ipadayon mga kaigsuonan dinhi sa Salmo nga ato nga gibasa. Matod pa diri mga igsoon. Labihan natong katawa o nanyakit kita sa kalipay kunya nakaingon ang ubang kanasuran. Naghimo ang Ginoo og kahibulongang butang alang kanila. Wow! Grabe sa ang tibuok kalibutan makaingon sa inyong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Wow! Dunay mga butang nga kahibulungan talagsaon nga dili katuohan sa katilingban. Sa kinabuhi ni Jose igsoon, wa magito magtuo yang mga igsoon. Wala na to katuo. Wa magani ka ila o niya gidramar mapon ni Jose. Iya mapong gisaiwar si awa po ni si Jose na itong mga panahon na yung mga pong isaiwar itawag yung mga igsoon nga perti na itaong gutuma kay dunay na gutom sa kanaan unya ang dunay pagkaon diha ra gyud sa dapit sa Ehipto nga diin nahimo ng gobernador si Jose apan niingon sa diha nga nahibal-an na gyud nga siya di ay ang kinamanghuran nilang igsoon nga gihulog nila sa bangag o baligya nila sa mga langyaw. Nahandog sila o manimalo si Jose. Nag-iingnan lang mo si ang tanan mga panghitabo sa kong kinabuhi dunay katuyuan ang Ginoo. Wow! Ang tanang mga panghitabo sa imong kinabuhi ibutang sa imong kasing-kasing. Lord, doon na kay katuyuan ini. Kung nagpasalamat ko, habi na ang ginini, nalikon ko sa imong pagkamaayo. Ingon diri igsoon, tanawa na ko. Naghimo ang Ginoo og mga kahibulongang butang alang kanila. Naghimo gayod ang Ginoo og mga kahibulongang butang alang kanato og nalipay kita pag-ayo. Kisa may dili malipay. Nga dili ni ka makatuo nga gitagbo kas imong panginahanglan. Kisa may dili malipay mo igsoon nga nagamit ang Ginoo og mga tao nga makasulbat sa imong problema. Wow! Imbis ang imuhang financial na para sa imuhang panginahanglan, ma-focus nimo para sa imong pamilya. Ngano man doon na may mga tao nga gigamit ang Ginoo. Ana man na. Diba? Para na sa imuhang pamilya, para na sa imuhang kabanay. Kung sa igiingon dire, naghimo gayud ang Ginoo og mga kahibulongang butang alang kanato og nalipay kita pag-ayo. Versikulo 4. O Ginoo, ibalik ang among pagkamauswagon sama nga ang ulan mo patubig pag-usab saan na malang mga sapa sa Negev. Grabe sa. Ano naman ko yung mga sitwasyon nga madawon ang tao? Apan sa diha nga ikaw madawon, even sa katilingban,
Doon na po'y panahon nga i-lift up ka o sa diha na ituboy na good ka o wala na sa ibisan kinsa nga makapuka. Balak na po pastor. Tinuod maguna. Kung ang imong pundasyon gikas Ginoo, dili pundasyon gikan sa tawo, di magyud ka maluka, di magyud ka matumba. Siyempre, ang imong gibarugan, bala ang kasulatan o pagkamaayos Ginoo. Apan kung ang imong gibarugan, ang imong sukaranan, pagkamaayo lamang sa tao, nakafocus ang imong atensyon sa pagkamaayo sa tao. Sa diha nga ang tao nga imong gituhan nga makatabang nimo, unya kay dili man po na makatabang anytime. Kinahanglan po na ikaw galingong obligasyon. Naman po na pamilya, naman po na panginahanglan. Di ma-discourage sa sabka. Mingon sa si pastor wa man gito makatabang ay di nasab kung si paani ay. Ayaw. Huna-una ang mga igsoon, panakda o panaka ang pagsabot sa Biblia. Ayaw iliteral ang mga sambingay. Ayaw iliteral pagsabot ang mga parables nga gigamit ni Jesus sa panahon diha sa iyang kahimtang dinis kalibutan. Mao nga even ang 12 ka mga apostolis maglisod sila agpas sa mga sambingay o parables nga gipaabot mismo na nakita nila o nahibalag nakauban nila si Jesus niya itong mga panahon. Sabot ang mga Parisiyo, sabot ang mga magpapanday sa balaod nga sige sunod-sunod sa panahon na nagwali si Jesus sa mga sinagoga, naghimog mga pagtabang pag-ayog milagro kaayuhan sa mga katawhan nga adunay balatian. Gihimo man nilang balaan ang adlaw, pero ang naghimo o balaan sa adlaw, wala man na balaan ang kinabuhi. Dili na maoy ikalipay sa Ginoo. Kaya ang gustos Ginoo, ikaw o ako, mabalaan, dili ng adlaw ipapahulay. Imin ba? Ikaw na mismo magbalaan at tubangan sa Dios. Kay niingon si Jesus, magbalaan ka mo, kay ako balaan man. Wala nag-ingon ang Biblia, pagbalaan mo, pinaagi sa adlaw ipapahulay. Si Jesus mismo nagsulti. You and I, why katumod? Dapat sundo na to sa kinising-kasing ang palaod sa Diyos, dili palaod sa tao. Mato pa diri maigsoon, matanawa na po sa versikulo 4, Ginoo ibalik ang among pagkamao-paswagon, uswagon magyud ka. Ituboy magyud ka. Dili lamang sa imong pamilya, dili lamang sa sulod sa ministry, kundi even sa tibok katilingban. Tanawa na po si Jose. Niingon si Paraon, kinsa mang tawhana nga sama kang Jose, nga dunay espiritu sa Dios. Apan siguro igsoon kanang espiritu nagpuyo nimo, iya ba sa Dios? Kay kung dili ka rin na iya sa Dios, iya na ni Satanas ang imuhang kalihukan ni Satanas, dili kalihukan alang sa Dios, para sa Dios. Mamalan man na. Mausisa man na, masabot man na. Imin ba? Ingon ang 5, ang nagpugas nga naghila, mag-ani untag malipayon. Wow! Kung nag-uol ka ron, kay wakay ikapalit sa imuhang gikinahanglan, ayaw ka-uol. Kay luyo anak kalipay sa naay. Dangog sa Ginoo, kung sa may giingon diya sa Mateo 28, 29, versikulo 11. Versikulo 11, Mateo 11 ba ito, Maison? Versikulo 28, ngatos 29, ato ni klarohon di, o sa pumabalik diri. E mabalibali niya ato ang versikulo 6. Mateo 11, talagsara na ito ning gigamit ning versikulo ha. Ako ni ingon diri Maison, ako ning basahon. Kapitulo 11, versikulo 28, ngatos 29. Kay kung imong duulan, otro po, yung walay ibang kaagan sa kasulatan, dunganan, dili ka malipay, mawala ni mong Ismail. Imbis gikas imong panimalay, napakay gamay nga Ismail.
ato ni hilot-hilot ning atong mga kabutang mga kaigsuonan ning ato ang hilot-hilot ato ning massage ni atong nawong may lamang ni mawala-wala ning mga wrinkles. Bitaw maison, nagtagan man po na sa atong Panginoon. Ayaw pag daw mag-edad ka 40, nindot pa nang imong itsura. Di mo nang hidirat mga magsipil o sa bato, chinchonso. Ayay, mabayod yun nagsamot. Imbis mayroon ka, ayay, mura man kung mubalik tingali ani o DC. Na matulpasan ko nga 40. Kaperti na ning gulang nga mga ison. Ingon dire may balik na sa ato nga mensahe. Ingon dire. Mateo 11 versikulo 28. Dool kamo kanako kinsa may gihingayon ini si Jesus. Dool kamo kanako kamong tanan gigabuyan o gibukatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. 29. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Wow. Nagdasig siya nga pasunod siya. Ang pangutana asa po kamo sunod? Asa po kamo dool? Gitagaan na taglo, gitagaan na tagpamaagi, gitagaan na tagpaangay. Nya sundan ninyo ako. Kaya kung dili ninyo ako sundon, naunsaon man ako pagpanalangin ninyo, nga wala mamo magsunod sa akong mga sugo. Wow! Pamaagi gikan sa Dios, kung layhang kag pamaagtak, layhang kag panalangin, sunda si Jesus. Dili ta ka-level ni Jesus, pero sa iyang pamaagi, usay paning tao mag-isun makadungog kung minsahe mo yung ay ko na pastor oy, aw kamo mo'y magbuot. Kamo na lang may magbuot. Ang among obligasyon ang pagwali mo tuong sa dili, basta amo ning iwali aron ikaw ug ako dili ni mamahayan ninyo. Mutuo mo sa dili, magkinabuhi mo sa dili sa palang kasulatan, basta amo ning iwali sa tibuok katilingban aron ikaw ug ako mahimong seryoso atubangan sa Ginoo. Kami mga alagad sa Ginoo, duha ra gyud among madungog. Dili maayo ug maayo. Amo na nang ipangandaman. Kung dili mo musunod sa palang kasulatan, wag yung may mahimo. Inyo ng desisyon. Apan hinumdumi, ayaw mi ninyo mahaya. Kung dili mo panalangin as Ginoo. Muna'y klaro. O sige, ingon deres 29. Isangon ang akong yugo o sundan ninyo ako. Kay malungo ako o mapaubsano. Natawa ko na. Si Jesus mismo nahimong ilustrasyon sa kinabuhi sa tao dinis kalibutan. Unsa espiritu. Ingon diri malungo ako o mapaubsanon. Sa espiritu o makapahulay kamo. Wow. Unya ni ingon pagid ang 30. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo. O gaan ang ipapasan ko kaninyo. Apan usahay ang tao bisag gaan himuong bukat. Bisag way problema, naay problema, himuong problema. Bisag naay kadagaya, ingnon walay kadagaya. Bisag dili pait, ingong pait di naman pait. Nakuha na to ison. Kung imo nang gideklara nga pait ka, bisag maghumpa pa ka. Kada adlaw mamatay rin tag sayo. Bisag sige pa ka diha ga adobo. Apat kung ang imong kinabuhi, i-enjoy nimo, i-smile nimo sa kalisod man, sa kadagaya man, pasalamati ang Ginoo. Salamat. Anak mo, muna'y pamaagi gikan sa Ginoo, dili pamaagi ka sa tao. Kaya pamaagi sa tao, makakita nagmaing butang, ayay. Makakita nagnindot sa kriyanan, ayay. Himukon man. Dili makakita-kita mga butang. Ayaw. Mumagani dias 10 commandments, ayaw pangibog sa mga butang sa imong silingan or asawa sa imong sikatao. 10 commandments na ha. Naapag yun as daang sinulat, ibin sa bagong sinulat. Ingon ang 5. Ang nagpugas niya naghilag, mag-ani untag manipayo. Tanawa na ko na. Kung ang imo ang kinabuhi na kas kagulanan, hinong dumi, luyo ang tanan. Wow!
kalipay kadaugan kasiguran basta nakas Ginoo kanunay. 6. Sila nga naghilak samtang nagpugas mupauli unta nga mag-awit nga malipayon kay nagdala man sa abot. Tinatanawa ko na. Bisa nagdala kag abot, nag-uulsap ka. Nagpasan kag sinanggi, nag-uul ka. Kay wa kay bugas. Usala mo na mong ipasan. Dili na bugas. Dili na pagkaon. Dinis ka bukiran mo, isang tumupugi lang yun. Kawaw, di man ko kahautan o pagkaon. Lamang kung nagdikas ka bukiran, wa po kay gihimo mo, sigar ka diya kas inyo ha. Usa ka ng mais, usa ka ng galay, unsa pa diya. Dili, oy. Dili ra ba yun ang pakanon ng mga taong tapulan? Sayop na dili. Di maguna. Kaya tinuon man kay sunan, yatagan tagagawa sa nusaon na itong pagdala ang atong kinabuhi, nabaw sa tanan, ang atong kinabuhi din sa pagpangalaga sa Ginoo. Ingon ang Salmo 33, versikulo 5. Ito ning basahon, eksoon. Aron atong masayran mga eksonan, ang lintong anay sa binsay sa Ginoo. Ingon diri, gihigugma sa Ginoo ang katarong o justisya, o napuno gipuno niya ang kalibutan sa gugma niya walay pagluba. Wow! Ang Diyos nga, ipuno magani niya sa gugmang way paglubad, kita pagkaha may son, malubad ning atong gugma. Kung iligid malubad ay mo pag gugmas imong sigataw, sa panahon mga kaigsunan nga nas problema, imo nang i-lift up, imo nang advisean, day, dudong, sister, brother. Ayaw kapalaka, dola ang Diyos. Ayaw dugani doot. Ayaw isa. Ingon diri mga kaisunan, sa maong unahan, ato ning basahon, last nga mga bersikulo, saglit ang atong oras mga kaisunan. Namatras ko sa bersikulo 1 sa maong kapitulo 33. Ingon diri, paglipay kamong tanan nga mga mataro. Unsa may kahimtang sa pagmalipayon? Di ba sa kanunay mapahiyomon? Kanunay smiling face? Unsa mapayubad anak pastor, smiling face? Ingon ko ka, ako nung baro na nimo pastor, kalatawag na wong smiling face ba? Natanawa ra ko na. Kung imo nang ma-misinterpret, ingon kang ay kalatawan na siya na pastor kay smiling face man. Tanawa ra ko na giingon dia smoke free. Ay pagbasa nga nagtuo nga libre ta diri mo sigarilyo kay smoke free man. Nakabasa maigsoon nga ari ta diri masiguro sigarilyo ba kay smoke free. Libre ba? Free. Nasakpan mas gabantay. Gidakop balok. Giingnan siya. Ngano gidakop makunin mo? Tanawan ninyong gibutang diha. Di ba doon na smoke free? Dalakan si magabantay maigsoon. Dalakan si maglantugi ay gibuyan oy. Kung magbutang gani mo diha, ibutang dito gidili, giklaro, giklarify. Gidili ang pagtabako ni ining iryaha. Parehara ba nas ingon do not enter. O niya pagbasa may isong do not enter. Ayay nakabasa sa ningon man diri sa iya una do not enter. Unya mga kaigsuonan, iyang pagsabot, iyang sakyanan kay dunot man. Di iyang giparking, gidakop siya. Tanawa na ko ng inyohang gibutang diha. Akong sakyanan, dili maayo. Dunot man di akong gisulod. Nalakan si managtagiyag katarungan. Naranas na sunisyo. Ikaw o ako, kung dili gud ka mo tagrason sa pagkamay sa Ginoo, sige ra gyud pait ang imong kahimtang dinis kalibutan. Apan hinulumi kung imong masayran o masabtan ang palang kasulatan. Wow, to God be the glory. Bisan nas kawalan doon, kanunay kang adonahan kay kontento ka sa bisan unsang butang nga imong nahugtan. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban. Manginaot ko nga doon ako'y nakatunan. Nining atong programa
dinhi sa FM radio, dinhi sa Site FM 95.3 nga kanunay nagpaabit sa pagkamayos Ginoo o kanunay nagpahinumdum sa matag usa nga ikaw ug ako mahal kayo sa Ginoo. Pag-abot ta ekso. Labing gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios amahan. Salamat o Dios sa imong pakiguban at pagbantay ka namo. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw sa Site FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanog nining mao nga napito. I-bless ang tanan, i-bless usab ang tanan nga nagwasa karon sa Facebook Live. Ilabi na sa tinabuhi sa kinamagulangan ni Ma'am Norberta Yutatsi nga nining mga adlaw nag-celebrate sa adlaw gayon nga natawhan. I declare blessing nga kadaugan kasiguruhan mga pinulo-pilo nga mga katuigan, mga abot sa ihang anak Lord nga puno sa proteksyon pagbantay gikan kanimo labaw sa tanan sa matag pamilya. Inaatag na ulapit sa kabutagon Lord nining adlaw nga Bernes Lord ako mga pag-ampo nga nakanimo ikaw mga pamuhat sa matag usa nga din imo kami giyahan ug tultulan sa maayong pamatasan pinagi sa palang kasulatan Lord. Salamat o Dios bisag pa man sa ako ang asawa karon nga nakaroon sa Saudi Arabia, bisag pa man sa pagpauli sa iyang kauban gikan sa KSA Lord, ang pingi ang iyang kinabuhi nga mahiyabot siya sa Pilipinas Lord nga puno sa kadaugan labi na sa iyang pamilya nga nabilin din sa Pilipinas. Lord, gamita ang kinabuhi ni Pastor Paraguya amahan ining naghinapos ng mga panahon nasayon ako adunay sa idakong katungdanan alang sa pagwali sa maayong balita sa tibok katilingban. I-place mo sa kanyang kinabuhi tagpuan sila sa ilang panginahanglan ilabi na sa tanan mo kaigsunan dinhi sa balog lapit sa Pilipinas hindi duay Pastora April may akapturan sa among station man diya Pastor Gideon Canilario o ni Pastora Russell Lord bisag pa man sa ilang ka mga anak sa tanan nimong mga katawhan o Dios ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Kim Ryan Magasaol o doon na may mga pagsulay nga moabot kanila labi na o Dios sa pagmintinar sa mao nga FM radio nasayod ako o Dios nga ikaw nakakita silang panginahanglan tagbuha sila sa ilang panginahanglan labaw sa tanan sa malabot ng mga blaton nga dunay mga kursada nga pagahimoon sa nagkalain-laing mga nabi. Dumog himaya nga naalagod kanimong tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan mga ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-uban-uban. Nailabi na sa tanan nga naminaw sa FM radio. Ang atong oras may igsoon hapit naman alas 6 ako ning iton over sa atong DJJ. Although mga kaigsunan dili siya mag-live, adunay mga panahon mga kaigsunan nga kanunay sa nag-rep dire o niya depende po sa wifi connection kay mo kalit man usab o kahinay una nga ato pasalamatan ang Ginoo nining tanan padayon ta sa ato nga inadlaw nga mga kaliwatan ang Ginoo magamping kanato kanunay so sa ngalan sa labing halanggan nga Dios sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Ryan Magasaol mga kaigsunan, ano sa inyong ubos nga alagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kanginan, sa social media, o sa FM radio nga kanunay, nagalanog-lanog sa inyong mga lughan, ining dapit sa kabuntagon, mayong pagpangapi, mayong pagpamahaw, mayong pagsikay-sikay, ang Ginoo mga panalangin kanini. O ganitong tanan mga igsoon, atong i-enjoy ang atong kinabuhi. I-smile, kanunay, ya sa problema, naa ang kadaugan basta naas Ginoo ang atong kinabuhi iintrego. Maibot na ka natong tanan mga igsoon. Salamat sa inyong pagtiguban sa FM radio sa social media Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod ang Ginoo magamping o kampingan usab tas Ginoo sa iyang pagkamay.